Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan, kumusta kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamatik sa taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapagaton sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Hermogenes Magarayo magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamo. Sa tagsa-tagsa niyo ka mga lingkuranan o banusab sa tagsa niyo ka mga radio seats. O ako magapanghinaot o kami magapanghinaot nga ana kamo kanunay sa Kapiskay Kabaskog sa inyong panglawas. Labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong tagsa-tagsa ka mga panghuna-huna aron sa inyong nana. Hapsay ang inyong pagtimutimbang ninyong pagkamaturan nga amo igapagpadangat diya kaninyo mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. Ug kuno mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati niyo sa Power Radio magsugod kita alas 7 gabi ulong tanang 8 sa kagabi. O sa Visayas o sa Mindanao aduna nay 25 ka mga radio station din naa ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O ninihigyo na karon ni kauban pa nato ang mga kauban nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsuonan? Kini usab si Brother Jiggy Makarayong kiguban sa pagtun sa motoran aron amo ihatod ya kaninyo. Aron dili sa paglangay hatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab kamo mga kaigalan ug kaigsuonan kaninyong alagad sa kanginan Brother Lloyd Badera misa makiguban kininyo ninintak na alang sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon ug paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kagilan ug kaigsuonan kini sab si Brother Romira Macamos katambayayong sab karon sa paghatod sa kamaturan aron makapadangat sa tawo ngadto sa kaluwasan ug karon magpaila pang usaba ka ministro. Kumusta kaninyo mga galanong mga kisunan kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga moyo sa makiguban ning takna aron sa pagpadayon mga kisunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Sa dili pa tamo ato sa unahan Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Jezreel, Brad Romy. Atong gipasalamatan kanunay ang nagsuportar ni ining programa sa Power Radio matag adlaw Domingo tungod kay sa ilang pagsuportar nagapadayon usab kita sa atong buluhaton o ginapangusta gyud nato ang tanan ang mga kauban sab nato nga mga ministro ana sa PBCM compound Brother Juan Ronilo Mangalos o Grinity Librico iguman Ronald Kanyaman o Di Brisaba o labaw tanan sa ato Executive Vice President Reverend Charlo Eugenio o ginguman sa mga kaubang ministro nga nasa Visayas si Sarpatio ginguman Brother Samuel Montemayor o Bibot Panta o pinapangusta usab nato ang tanan nga nagalantaw sa Facebook o sa YouTube kanunay nagsunod nining atong programa ug ginapangusta nato ang tanan nga mga kaigsuonan ug ang mga miyembro nga bag-ong nangakabig sa PBCM dinhi dapit sa Mindanao o sa tanan nga mga kaigsuonan diha dapit sa Cotabato nga naglantaw sa Facebook ug sa YouTube ato kanunay sila nga ginapangusta labaw sa tanan sa mga bag-ong nangakabig din nga adtong Sabado ni adto ta didto sa Cotabato o kaganiha pud ta ni balik diri tungod kay kagahapon sayo-sayo man ta nakaabot didto sa Cotabato ug gisugdan ang panagtigom ug niadtong mga panahona ato usab nga ginapadangat ang atong mainiton nga mga pagpasalamat sa atong mga kaigsuonan diha nga mainiton nga nagdawat kanato ug nag-abi-abi ug ingon man ang tanan nga mga nangakabig kagahapon nga adlaw nga bag-o pa nga nisulod yun sa pagtulon ang PBCM o naminaw sila sa doktrina sa PBCM o gingon man nakakita usab sila sa mga milagro kay bulungan nga mga buluhaton din anaa diha nagsumikad ang ilang pagtuog kagahapon midawat sila sa ang mga ubay-ubay nga mga tao nga nahimo na pud natong kaanib o kauban sa pagtulon ang PBCM. Busa nagpasalamaton tag dako sila nasab. Ang lain na pud nga hugna nga umaabot na usab nga palabuto nato diri sa PBCM compound din sila mukuha na sab og mga kaligunan. Isip sila midawat na pud sa mga membro o sa pipila na lamang ka mga adlaw usab. Mubalik na usab kita dito sa Cotabato tungod kay duna na sab tay lain nga adtuon og naa na say lain nato nga tubangon nga nanginahanglan usab sa ato usab nga pagpakikatubang kanila ingon man sa ilang gusto usab nga pakisayran ug ingon man sa mga kahibulungan nga nabuhat sa magtutudlo Divine Master Tomas di Senior di didtong dapita
mao'y hinungdan nga si Master nga naglihok niining panahona og didto nga kabig ang mga kapid-an nga mga ubay-ubay na nato nga mga nahimong kaigsuonan diya sa pagtulon ang PBCM nga bag-o pa lang nga kabig o nangalagad na diya sa dapit sa Espiritu Santo o nahimong kauban nato sa pagtulon ang PBCM. O sa panahon sa mga apostolis sa atong Ginoong Kristo, yung nana na gyud na nga dunay gyud trabaho pag-alagad ka sa Dios, ang trabaho nimo pagkabig gyud sa mga tao. Daan pa sa panahon pa sa mga apostolis nga ang mga apostolis mideklarar sila nga ang ilang bulhaton ang pagkabig sa mga tawo sa prueba ni anak Brad Gisrael. Ni atong basahon Brad Makarayo sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11 giingon, busa sa naibaluan namo ang pagkahadlok sa Ginoo kami nagapangabig sa mga tawo hinuon kun unsa kami kana nasayran na sa Dios. Busa, ang ilang trabaho matud pa ni Pablo kami nagapangabig kami nagapangabig sa mga tao. Sa ilang pagkabig sa unang panahon, dunay pagkabig nila ginamit ang Biblia. Madibati ka man o masiring ka man, tanang mga pangutana ipahiluna nila o sa ilang pagpahiluna. Niadtong ilang mga gimbuhaton dito nagsumikad nga dunay nangakabig o dili lamang sa paggamit lang sa Biblia o sa pagpasabot kundili duna paylain usab nga ilang gibuhat diin paagi nga makabig yun nila ang tao. Brad Lloyd, unahon nato ang dapit nga sa paggamit nila sa balaang kasulatan nga duna pud sila'y nakabig. Brad Lloyd, sa balaang kasulatan na abag yun sa Biblia? Na Brad Makarayo, ug ato ang basahon nakasulat diri sa mga buhat kapitulo 17 bersikulo 1 lapos ngadto sa 4 og kama dayon 11 12 oh. Og sa hingagian na nila ang Anpolis og sa mga Apolonia, sila nahiabot sa Tesalonica, diin didto ang usa ka sinagoga sa mga Hudiyo. Og sumala sa iyang nabatasan, si Pablo ni sulod niini, og sulod sa tulo ka semana, siya nakiglantugay kanila pinasikad sa kasulatan. Og nagsaysay niini og nagpamatuod pinaagi niini nga kinahanglan gayud si Kristo magantos og magbanhaw gikan sa mga patay. Og siya miingon, kining Hesus nga akong gimantala kaninyo mao ang Kristo. Og ang uban kanila mito og miipon kang Pablo og Silas. Mingon man ang kapid-an sa mga masimbahong Grisyanhon og sa mga daghang mga inilang babayinan sa 11. Og kining Hudiya maabot pa kay sa mga Hudiyo dito sa Tesalonica. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasibuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan. Sa pagsusi kon tinuod bagayod ang mga butang nga gisulti kanila. 12. Busa, daghan kanila ang mitoo uban sa dili diriyot nga mga hamiling babayi nga Grisyanhon og mga lalaki usab. O sana kapaagi nga pagkabig nila. Dunay pagkabig nila, nisulod sila sa sinagugaw natong panahon na dunay lantugi nga nahitabo, duna po'y nakabig. Duna po'y naminaw sila ha. Ginamit ang balang kasulatan sa pagsaysay kung tinuod ba ang mga butang nga gisulti kanila sa mga apostolis bahin kang Kristo. So daghan ang nakabig sab niadtong mga panahon na. Mabitaw nga ato ning gisusi bisan pas panahon pas mga apostolis mao nga kagahapon sa meeting dito nagpasala sa gitawag pod o dunay meeting na hitabo og ingon man sa mga bag-o nga gusto magpakisayod o mulantaw unsa katinuod ang mga gibuhat ni Master nga mga milagro ditong dapita nga pag-uban ni Master pinaagi sa mga misyonarya o sa mga misyonaryo o sa mga bag-ong nakabig dito karon nga mismo sa ilang kamot na idayag ang mga milagro sa pag-ayo sa balatian ni adtong mga panahon na kagapon walay ni adto dito nga wala nakabig. Ang tanan nga ni adto kagahapon nga diin ni tambong o naminaw bisan pas gustong magpakisayod niadto mga panahon na nagpasalamat ag dako sila naglantaw man sa Facebook o sa YouTube kung ato karon nga nagpasalamat kita kanunay kanila nga sa ilang pagsabot kagahapon og ang tanan nga nakadungog kagahapon og nakakita sila nangakabig og nidawat sa pagampo din nahimo nga sila kauban na nato sa pagpangalagad og nining higayon na sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Dunay pagkabig nila ginamit ang balaang kasulatan. Duna po'y pagkabig nila nga ang pagkabig nila
pinaagi pod sa pag-ayo sa mga balatian unsay prueba ni Anak Brajigi. Ato lang basahan sa mga buhat kapitulo 9 bersikulo 32 paingon sa 35. Og nahitabo nga sa naglibot si Pedro sa tanang dapit, siya nahiadto usa sa mga balaan nga nagpuyo sa Lida og didto iyang gikakita ang usa ka tawo nga gihinganlan si Inias, usa ka paraltiko nga nagilaid sa iyang higdaan sulod sa 8 ka tuig ug si Pedro miingon kaniya, Inias, giayo na ikaw karon ni Hesukristo, bumangon ka ug hipusa ang imong higdaan ug diha mibangon siya ug nakakita kaniya ang tanang nagpuyo sa Lida ug sa Saron ug sila na nangakabig ngadto sa Ginoo. 8 ka tuig nga nagilaid si Inias sa iyang higdaanan. Sa ato pa dili na to siya kalakaw. Unya gitambalan ang nakakita, nakabig ug ang tanan nga naa sa Lida nangakabig niadtong mga panahona. Kagahapon po didto punta sa area sa Cotabato diin didto sa atong gitiguman. Duna gani gipas-an na lang nga pasinti. Gipas-an nga pasinti aron lamang nga tambalan og sa diha nga natambalan midesisyon siya nga siya mudawat sa pagampo. Diha poy dili na makakita. Kagahapon ni adto sa kagahapon Sabado man karon Domingo og didto daghan ang mga balatianon kagahapon nga atong natubang didto kagahapon og ang nakakita ug ingon man nakadungog bisan pa ang katong nangakabig ug katong mga pasinti nangakabig sila ni anang mga panahon. Ato lang gisusi ang panahon pa sa panahon sa mga apostolis dunay pagpasabot sa Biblia nakabig, doon na pa'y buluhaton nga pagtambal ug ang katupong nakakita niadtong mga pagtambal ni Pedro sa unang panahon nakabig ang mga nakakita ug ang tibuok panimalay pod ni Inias sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kaya ang ilang trabaho sa mga apostolis doon na ilang trabaho dili kay pagwali lang bisan pa sa buluhatong pagpanambal o sa prueba, Brad Rumi. Ang pruiba niya na, Brad Makarayo, atong basahon ni sa Lucas sa iyong kapitulo 9, versikulo 1. Hantod sa 2. Unya ang napulog duha iyang gipatigom o iyang giatagan silag gahom o pagbulutan batok sa tanang mga yawa o sa pag-ayo sa mga sakit o iyang gipadto sila aron sa pagwali may tungod sa gingharian sa Dios o sa pagpangayo sa mga masakiton. Busa, naa sila'y trabaho nga pag-ayo sa mga masakiton sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon, parehas sa kagahapon din umaluoy lang po ta maglantaw po taon sa ang katong nagpasan po taon niadtong pag-ari katong duha ka bus sila niabot. Mauna po'y nagpasan na po sa lain na pong pasinti kagahapon nga dili na kalakaw. Niya pag-abot kay naganto sa balatian. So gidala kagahapon dito og dito nakabig na sab ang ilang gidala og ang inguman ang nangakakita niadto mga panahona. So munay giingon sa Ecclesiastes 1:9, history merely repeats itself. Kung naaman sa panahon sa mga apostolis sa stand pod sa PBCM sa pagpangalagad na asab gihapon nga dunay makasaysayan nga pagpanumbalik. Ngani bisan pa sa unang kapanahonan luyoan ang tanan nakabuhat ang mga apostolis ug mga milagro sa unang panahon. Nakatabang sa mga balatianon. Dili lamang kay pagwali lang. Pero daghan pong makakita nga dili tumutuopod nga halos kontrahon ang mga apostolis. Labayan pa og istorya ingon man sama gyapon sa dapit sa Cotabato ang mga nangakabig, ang mga kauban nila kanhi, ang uban nangalain sa ila katong mga nangakabig sa PBCM. Pero doon naman tay gilatid sa Philippine Constitution. Sa Bill of Rights, Article 3, Section 4, Section 5, gitagantag freedom of speech, gitagantag freedom of religion. Walay gobyerno, walay balaod nga nagpugo nga higtan ang tao diha lang ka sa pagtulunan mo magpasakop. Ayaw nagkawas. O ana ra nga sistema pero katungod na sa matag usa nga mohilabot. Ngani bisan pa sa panahon pa sa mga apostolis sa atong Ginoong Kristo. Sa ilang panahon sa pagkabig sa mga tao, pagwali man o pagpanambal, ilang gigamit ang ngalan sa atong Ginoong Kristo pero luyuan ang tanan nga mga nabuhat nilang milagro. Ang uban nga dili magtutuo, nga dili magpasakop nila galantaon, dili ang mga maayong nabuhat. Ang pagtabang sa mga balatian sa tao, ang ilang gilantaw tungod kay dili nila kauban. Panahon sa mga apostolis, gi-question gani sila. Sa unsang paaging milagro, gigamit ninyo ni og naayo ninyo yung pasyente. Unsang ngalan gigamit ninyo? Niya, atong pruibahan, pabor ko ng Biblia kay ato ning tagud-taguro ning mga gibuhat nila nga usa sa mga milagro nga ilang gibuhat nga gi-question sila.
atong tanaw diri sa nakasulat sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod bersikulo ang atong pagbasa sa bersikulo 12. Og samtang na nagsulti pa sila sa katawhan, nanungha kanila ang mga saserdote o mga kapitan sa templo o ang mga mga Sadusiyo nga gisamukan tungod sa ilang pagpanudlo sa katawhan. Nanaw? Sa pagpanudlo nila ba? O sa ilang pagmantala nga diha kang Hesus makita ang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Sa ato pa mga milagro na ang ilang gisulti. O sila ilang gidakop o gibanlod sa bilangguan hangtod sa pagkasunod nga adlaw. Kay nagkagabi na man kadto. Sa bersikulo 4, apan na nagpanuo ang daghan. O now? Sa mga nakadungog sa pulong, sa ilang pagsulti, sa ilang pagwali, buti pa sabot ba nakighinabi sila, hinisgutan ang milagro, gigamit ang Biblia, ug dunay mga milagro nga ilang nabuhat, gingon og ang gidaghanon sa mga lalaki, mikabat na sa mga 5,000. Tanawara ang gibuhat sa mga apostoles. Ang ilang gipakigatubangan, di inaan sila, muisgot sila, magtapok sila makabig ang mga ang ilang mga nakadungog nga naa naminaw sa ilang pagwali. Unsa man di ay ang ilang gibuhat, gingon. Ug sa pagkasunod nga adlaw nahimo didto sa Jerusalem ang panagtigom. Giingon, panagtigom sa ilang mga punuan ug sa mga ansyano ug sa mga eskriba. Uban kang Anas nga labawng saserdote ug kang Caifás, ug kang Juan ug kang Alejandro ug sa tanang mga sakop sa banay sa labawng saserdote ug ang mga apostoles. Ilang gipaatubang kanila o gipangutana pinaagi sa unsang pinaagi ba sa unsang gahom o sa unsang ngalan gihimo ninyo kini, gikwestiyon na. Unya si Pedro nga puno sa Espiritu Santo bitubag kanila mga punuan sa katawhan ug mga ansyano. Kon matud pa ugaling usisahon man kami karon may tungod sa kaayuhan nga nahimo ngadto sa usa ka bakol, do na day sila giayong usa ka bakol. Sa unsang paagi na ayo kining tawhana, kinahanglan mahibaluan ninyong tanan og sa tanang katawhan sa Israel nga pinaagi sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon nga inyong gilansang sa cross nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, pinaagi kaniya kining tawhana nga nagatindog nga maayo na karon sa inyong atubangan. Kining maong Hesus mao ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod apan nga nahimo nga hinuong uluhan sa pamagang. Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalaid, kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Gi-question man ang ilang pagpanambal. Gikahibudngan man ang mga milagro nga nahimo sa ilang kamot. Usa ka bakol giayo nila, gi-question sila. Unsang gahuma o unsang ngalana ang inyong gigamit. So giprangkahan nila. Pinaagi sa gahom sa Dios og sa ngalan ni Jesucristo nga inyong gilutos. Nga inyong gilansang sa cross, mao'y gigamit namo sa pag-ayo sa bakol. Tungod kay sila alagad sa atong Ginoong Jesucristo. So, ilang gipadayan. Kinsay gisangpit nila, atong Ginoong Jesucristo. Unsay gihimo nila, milagro. Gi-question ang kaayuhan sa bakol. O, naapangutana. Tinuod ba nga ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo ang ilang gigamit? Uban sa gahom sa Dios? Tinuod. Buhat. Kapitulo 3, versikulo 1. Hangtod bersikulo 10, ako na lang mo, kay pabor ko na ang Biblia, para makuha na to ang punto sa gibuhat sa mga apostolis nga gi-question sila tungod sa kaayuhan sa bakol. Og ang giingon ni Pedro nga gitubag niya nga ang ngalan nga among gigamit o gisangpit, ngalan ni Kristo. Og ang gahom sa Dios. Sa bersikulo 1 hangtod bersikulo 10 sa Buhat 3 giingon, og unya si Pedro og si Juan nagkuyog sa pagsaka sa templo sa takna sa pagampo. Nga maong ikatulong takna sa hapon. Og didtoy gidala nga usa ka lalaki nga bakol. Sukad pa sa iyang pagkahimugso og sa adlaw didto igabutang sa pultahan sa templo nga ginganlag pultahang matahom aron sa pagpalimos kanila nga nagpanulod sa templo. Og sa pagkakita niya kang Pedro og kang Juan og nga nagpaingon sa sulod sa templo og nangayo kanilag limos og si Pedro mikuyo nga kinuyogan ni Juan mitutok og miingon kaniya tan-aw kanamo og siya naminaw ka nagpaabot nga adunay iyang madawat gikan kanila kay nagpakilimos man in taon. Apan si Pedro miingon kaniya, ako walay salapi o bulawan. Apan sa ania kanako hatagan ko ikaw sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon sa paglakaw. Tuwa na.
og iyang gikuptan siya sa tuong kamot og gialsa, gihawira na. Og diha nabaskog ang iyang mga tiil og mga buol-buol, og sa pag-ugpo pa niya siya nakatindog og nakalakaw, og koyog kanila siya misulod sa templo nga naglakaw og naglukso-lukso, nagdaig sa Dios. Og ang tanang tao nakakita kaniya nga naglakaw og nagdaig sa Dios, og ilang hingilan siya nga mao ang tao nga nagmaglingkuran sa pultahang matahom sa templo aron sa pagpalimos, og sila giabot og kahibulong og natingala og kahitingala sa nahitabo kaniya. O na lagi kahibulngan sa dihang naayo nialagad og nikuyog na sa mga apostolis ni adtong panahona. Kinsa ngalan gigamit nila? Ngalan sa atong Ginoong Kristo. Unsay nabuhat nila? Mga kaayuhan, daghang nakabig, daghan pong ni question. Daghan pong nangalain ni adtong mga panahona. Pero trabaho sa mga apostolis, ingon ni ana. Busa sa kasaysayan kagahapon, didto sa Cotabato, didto na nato nangakita usab ang mga balatian, og didto na usab nga gidalapod gihapon nga dili na makalakaw. Tungod sa balatian, og naa naman nagkadaiya, naapoy basta kay naapoy nga bisan pa sa pagpananaw na sa dili na makakita gihapon. Og niadtong mga panahon na diferensyado na ang mata, og didto gumikan sa mga nadungga na nila nga ilang silingan og ilang mga kaparintihan nakaabig na sa PBCM. Tungod sa kaayuhan sa ilang balatian ang nahitabo kagahapon. Ultimo di kalakaw gipasa na sa mga bag-o pong nangakabig sa PBCM kay gusto na sab nila nga magpatambal na sab ang naa diha aron lamang unsa ka tinuod nga ang magtutudlo didtong dapita na nagapakita sa iyang panabang sa mga tao nga dunay balatian. Ingon ni ana ang sistema nga plastada nga nakita na nato daan pa sa panahon pa sa mga apostolis sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon ni ana og sa ilang trabaho sa una, daan na nga nahilambigit na ang Espiritu Santo. Bisan pa wala pa niining panahon na karon ang Espiritu Santo naglihok na ang gahom sa Espiritu Santo. Bisan pa sa pagbuhat nilag milagro ni atong panahon. Bisan pa man kung ang ngalan sa atong Ginoong Kristo ang ilang gigamit o ilang gisangpit, pero naa na nag-uban ang gahom sa Espiritu Santo ni atong mga panahon na sa ilang trabaho. Unsay prueba ni ana Brajigi? Ato lang basahon sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 16. Si Juan mitubag kanilang tanan. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig, apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin, dili ako tako sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo, mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Busa, gisgutan na ni Juan nga adunay musunod kaniya ug ang musunod kaniya sa Juan 1:29 mao man ang atong Ginoong Kristo. Si Hesukristo may gipasabot ni Juan Bautista nga mao ang magbautismo sa Espiritu Santo kalayo. Trabaho na sa Dios ang pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon kay si Kristo man ang giingon nga musunod ni Juan Bautista. Mao ang giingon nga mobautismo sa Espiritu Santo kalayo. Diyon sa paghisgot, Brad Rumi, sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo. Muhatag na kinig kagahom Brad Makarayo. Ato lang basahon ang prueba dinhi sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 1 bersikulo 8. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakunsara na kamo sa Espiritu Santo og kamo mao unya ang akong mga saksi sa Jerusalem og sa tibuok Judea og sa Samaria og hangtod sa kinatumyan sa yuta. Naghisgot si Juan Bautista nga si Kristo mao magbautismo sa Espiritu Santo kalayo. Nihisgot na ang atong Ginoong Kristo. Magadawat mo gahom katong iyang napulog duha ka mga apostoles, kato ilang trabaho day nga pagwali ug ingon man pagpanambal, ila daytong buhaton pinaagi di ay sa pagkunsad sa Espiritu Santo kanila nga madawat na nila ang gahom human makonsaran sa Espiritu Santo. Karon nagisgot man si Juan nga Bautista og bautismo sa Espiritu Santo og kalayo. Ang gipasabot ni Kristo nga mokunsad ang Espiritu Santo, madawat nila ang gahom. Sa unsang paagi, Brad Rumi, nga naidayag na ang katong giingog kalayo o bautismo sa Espiritu Santo, pinaagi sa pagkunsad sa Espiritu Santo, na mo na ang pagbautismo og naa diha ang nakasulat pod nga giingon nga Espiritu Santo og kalayo nga bautismo. Sa unsang paagi naidayag ang kalayo, Brad Rumi, sa panahon nga ang Espiritu Santo may kunsad na. Brad Gisrael.
Niatong basahon diri Brad Makarayo sa nagasulat sa Buhat Kapitulo 2 bersikulo 1 lapos na ngadtos 4 gingon. Ug sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan na nagtigom sa usa ka dapit ug sa kalit miabot ang dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin ug kini mipuno sa tibuok nga balay diin didto sila na naglingkod. Ug dihay mipakita kanila nga daw dila nga kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkanilaing mga pinulungan sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. Busa, pagkunsad sa Espiritu Santo na idayag na dayon ang giingon nga kalayo. Unsa man to daw dila nga kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Unsay giingon sa atong Jesucristo sa buhat 1:8 pagmukunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles? Madawat nila gahom. Pagkunsad na, giunsa na paghulagway daw dila nga daw kalayo ang gahom nga ilang nadawatan. Busa, bautismo sa Espiritu Santo o kalayo. Buti pa sabot, bautismo sa Espiritu Santo o gahom. Kinsay mo bautismo ang Espiritu Santo sa iyang gahom aron makabuhat ang mga apostoles sa ilang buluhaton sa pagbuhat og milagro uban sa pagwali aron pagkabig sa mga tao ni adtong panahona. Didto nagsumikad, musugot ang mga dili nila kaubanan nga dili nila kauban sa pagtuo. Daghan gyung nakabig tungod sa kagahom. Nga ilan ang nadawatan, human na bautismuhan sila sa bautismo sa Espiritu Santo o gahom. Di ni adtong panahon na nadawat nila pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Didto na nagbuhat na ang Dios og dagkong mga milagro og naidayag na ang mga milagro nga pagpanambal atong panahon na human nga nikunsad na ang Espiritu Santo kanila. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makarayo? Atong basahon nakasulat sa Buhat Kapitulo 5 bersikulo 12 nagingon. Ug pinaagi sa mga kabuhat sa mga apostoles, daghan ang mga ilanan ug mga kahibulungan ang nahimo sa atubangan sa katawhan ug silang tanan dito magtiguman sa portiko ni Salomon. Kana ang prueba nana, mga kahibulungan, mga ilhanan. Sa mga ilhanan nga nakita nila nga sila tinuod nga sinugo sa Dios og tinuod nga sila alagad sa Dios, ang nahitabo daghan ang nakabig. Doon na po'y nagdala po sa katingalag kahibulong, gigamit po nila ilang katingalag kahibulong sa paglutos. Gigamit po nila sa pagpanghilabot. Atakehon naman ang mga apostoles, questiono naman. Bahin sa mga tao nga naayo. Wa naman lang gid lang tawa kung sa kayuhan nga nahimos mga apostoles, pinaagi sa paggamit sa Dios. Sa ilang mga kamot o sa material nga lawas nila aron maidayag ang milagro nga buot ipakita sa Dios ngadto sa mga tao aron makabig sila diya sa dapit sa atong Ginoong Kristo sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Ingon ni ana ang sistema. Dito na dayon ang explikar ni Pablo nga ang iyang pagwali o ang iyang pagsulti dili pinaagi sa makabibihag lamang nga pagsulti o kaigmat sa mga pulong, kung dili inubanan sa gahom sa Dios aron ang pagtuo sa tao magasukad diha sa kaalam. Dili magsukad sa kaalam sa mga tao, kung dili magsukad ang pagtuo sa tao pinaagi sa gahom sa Dios. Mao na tong pagbuhat milagro unang Korinto 2:4 ug 5. Mao na sa kasaysayan sa buhat 19:11-12 sa mga kamot ni Pablo ang Dios naghimo og mga milagro si Pablo na puno sa Espiritu Santo nga bisan naman lang gani sa sapin o sa mga panyo o mga panakton nga madapat sa lawas ni Pablo makadapat pon ngadtos pasyente ang pasyente maulian na buhat 19:11 og 12. Busa pag muwali si Pablo niadtong panahon na ang iyang gisulti tinuod tungod kay dunay mga ebidensya na nga nakita na diya sa iyang kamot og naa na daghanang nangakabig pinaagi sa pagpangayo og mga balatian og pagpanambal ni adtong mga panahon na akto nga gibuhat sa mga apostoles, dili kay sa istorya lang ni ana nga mga bahina og ang nakakita sa akto nila nga pagbuhat nangakabig og mautoy hinungdan nga kung basahon ang Biblia sa adlaw-adlaw gidugang sa Dios ang mga ginaluwas sa matag adlaw na sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Mabasa ba sa Biblia? Mabasa. Asa mabasa? Buhat 2, versikulo 46-47. Sa adlaw-adlaw sila nagpadayon sa pag-iusa ngadto sa templo o sa pagpikas-pikas tinapay sa mga kabalayan o sa pagpangaon dinuyugan sa kasadya o kayanos kasing-kasing. Nga na nagdaig sa Dios o nahimutan sa tanang tao. O sa matag adlaw gidugang sa Ginoo ang mga ginaluwas. Makadumdum ta sa dapit sa Cotabato, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Jisrael, Brad Romy. Usay manawag adlaw, usay manawag gabi nga naay naghulat
ug ingon man dunay mudawat sa pagampo. Ingon ni ana nga sistema. Busa dili na kapugngan. Dili na kapugngan ang trabaho. Din gipiyal na niya sa mga katawhan ni Master nga niya sa PBCN. Dili kapugngan na ang pagtuman sa Biblia. History merely repeats itself. Kung gibuhat man sa mga apostolis, nining panahon na karon, doon na po'y paghihimo sa Dios sa mga kasangkapan nga mga katawhan sa Dios aron nga maidayag ang kagahom aron makabig pa ang mga wala nakabig ug wala makapiko sa ilang tuhod diya sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Ingon niya na ang sistema nga nakasulat sa Biblia. Lamang sa panahon sa mga apostoles, sa ilang pagpanambal, ang ngalan sa atong Ginoong Kristo ang gigamit, natural. Kaysa Mateo 11:28-30, si Kristo ang nagtudlo nila. So ang ngalan sa nagtudlo nila mo ilang gigamit nga ngalan o gipailas mga tao, nga pinaagyan ang ngalana, ang mga balatianon sa una maluwas. Niadtong panahon na kay mo'y ngalan nagihatag sa silong sa langit. Pero lamang katong ilang trabaho buluhaton pati nga lamang og dili pagkatuhingpit. Unsay prueba ni ana Brajigi? Pati nga na Brad Makarayo ato lang basahon diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga pati nga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Busa pati nga lamang di ang Espiritu Santo nga ilang nadawatan. Busa kay pati nga lamang, parsya lamang, do na pay kasunod. Hain maning kasunod. Mauna po ning kasunod nga lain na pong hugna sa dakong misyon nga buluhaton sa pagkabig, pinaagi sa pagwali o pagpanambal. Og ang ngalan na sang gamiton tungod kay kini kasumpay nga mauni ang kasumpay ni adtong dili hingpit pa nga Espiritu Santo nga pagdawat kanilang pagkunsad. Lain na sang ngalan nga atubangon sa tao nga mauna sab ni ang gamiton na sab nga mauning gitawag sa pagtagna sa Biblia ug bag-o ngalan nga nakasulat sa bato nga puti unsay prueba ni anak Brad Rumi. Ang puriba na Brad Makarayo atong pagabasahon din sa pinadayag sa iyang kapitulo 2, bersikulo 17. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia ang madaugon paghahatagan ko sa mana nga tinaguan o paghatagan ko siyag usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat nini. Doon na sa ibag-o ngalan. O na, doon ay ngalan nga gigamit na nila. Ngalan sa atong Ginoong Kristo gigamit o gisangpit nila pag-ayo sa mga balatian mismo pang bakol. Hatagan kay ikaw. Hatagan kanamo sa ngalan sa Ginoong Hesus sa paglakaw. O na. Walay lain ngalan nga gihatag sunod sa langit. Sa panahon sa mga apostoles, daw kay doon na pa may bag-o ngalan nga nakasulat sa batong puti. Og ang bag-o ngalan, dili na mao ngalan na gisangpit nila sa una. Pruibahan ta, tulo lang ang na-record sa Biblia. Isamarayas na to, Mateo 28:19, sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Ang ngalan sa Amahan, Isaias 4:8, Isaias 42:8, mao si Yuba. Ang iyang titulo, Salmo 18:2, bato. Karon, pag-ingon og sa ngalan sa Anak, sa Roma 1:4, ang ngalan sa Anak, Hesukristo yun na. Ang iyang titulo, Efeso 2:20, bato sa pamag-ang. Nana, doon na'y bato nga mao ang Amahan nga mao si Yuba. Doon na po'y batos pamag-ang mao to ang anak, mao ang ato Ginoong Kristo. Dabe kay doon na pa may batong puti. Didtos batong puti na sulat ang bag-o ngalan. Busa katumanan na ni sa Espiritu Santo. Kung giingon man nilag patinga ang Espiritu Santo nga ilang nadawat nga maoy naggahom ni adtong panahona sa ilang pagpanambal o pagbuhat sa milagro ni adtong panahona. Naapagilaing kahingpita na nga ang Espiritu Santo na mismo mao ang magtudlo og mauna ang ngalan usab nga gamito niini bag-o na usab nga ngalan nga sa katumanan musugot ang tawag sa dili natumani sa dapit sa Espiritu Santo kay tuluman Amahan, Anak, Espiritu Santo tulupod bato nga mao si Yuba batos pamag-ang nga mao si Kristo musugot ang sa dili ang batong puti Espiritu Santo gina nga titulo og kanang bag-o ngalan katumanan gyud sa Espiritu Santo diin mauna ang kasumpay nga mogawas nga siya na mismo mo'y mangunay sa iyang mga alagad sa pagtudlo aron mobuhat sa dakong buluhaton og sa katumanan sa PBCM sa SAED ang katumanan ni ana nga bag-o ngalan natuman sa dapit sa ngalan sa among magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Musugot og sa dili.
Kanang nga lana, mauna po na ang ebidensya mo to, manatawag sa dili. Ha? 1967, natukod ang PBCM. Narehistro 1971. Hangtod karon naglawig ang PBCM. Walay ko kaulaw ang mga ministros PBCM ni ang mga misyonarya nga nagapanglakaw sa bisan asa nga dapit nga kini nga lana. Pinaagi ni ini nga lana, mao na po'y among sangpiton. Mao na po'y among gigamit aron nga pinaagi sa ngalan nga bag-o Divine Master Tomas Dino Sr. Nanay ebidensya bag-o pa sa Cotabato. Gapon dito pa bago pa. Sa ngalan ni Master, Divine Master Tomas Dino Sr. Naayo ang mga pasyente dito sa Cotabato. Walay ko kaulaw na. Lisod pod nga ang pag-abot ito karon musulti Miss Ere, naglantaw sila karon dito sa Facebook o sa YouTube. Muhawa sila sa PBCM nga naman bakak man gisulti na mo o bakak man. Ha? Pero kay nagsulti man mig tinuod. Ingon ni ana ang sistema nga pinaagi sa bag-ong ngalan. Ang katumanan sa side sa PBCM, Divine Master Tomas Sr. Siya ang nag-uban sa kamot sa mga misyonarya o misyonaryo. Aron pinaagi sa ngalan o sa iyang maidayag. Ang mga milagro diin, kaayuhan sa mga pasyente. O mao'y hinungdan nga nangakabig ang kapidan diya dapit sa Cotabato karon. Mag-una pa lang tas Cotabato. Nagpasidaan na si Master Ana daan. Busa sa Cotabato, diha magsumika. Diin magbaha. Ang mga tao ug masaksiyan na wala tay ko kaulaw na atong iprangka na sa iring ano. Nagsugod na ug naa na. Gikan pata bago pa lang ta sa Cotabato. Ug naa na wala na harap-harapan na nato. Ingon na kini atong idayag-dayag na sa iri. Ha? Kung si Master nag-uba naman niining higayon na karon aron sa pagkuha na sa dugay ng propesya. Naminaw ang mga kauban nga mga misyonaryo ug mga misyonarya karon. Dugay ng panahon nga nagbanghilos Master. Daghan pa kog taos gawas nga wala pa moabot dire og karong panahon na. Gisugdan na sa magtutudlo diin. Pangtawagon na niya ang mga tao og kana dili sa istorya lang kundi pinaagi sa pagpadayag sa gahom nga makita sa mga musaksi og makakita niya ng panahon na. Busa para nga maidayag ang bag-o ngalan naghimo pod ang Dios og kasangkapan. Duna nadayoy mga tao nga gitagna nas Biblia nga mahimugso nga ang ilang trabaho magwali na pod sa Espiritu Santo unsay prueba ni anak Brad Israel. Nga ang prueba na Brad Makarayo tong basahon diri sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 giingon. Ug kanila gipadayag nga dili sila ang kagalingon kun dili kaninyo nagalagad sila sa mga butang nga karon gipahibalo kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Sa walay pagkakuulaw sa katumanan niini mga nagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo mao kita ang mga ministro sa pagtulong ng PBC uban sa mga misyonaryo ug misyonarya. Busa sa nakasulat sa Biblia naghimo magkasangkapan. Nagwali sa Espiritu Santo sa giingon na kauba ministro wali nga Espiritu Santo kami ang nagwali ni ana sa dapit sa Espiritu Santo. Kung unsa man og patinga man, kung sila nagbuhat og milagro, human sila mukunsad ang Espiritu Santo ngadto kanila, naa na po'y kasunod nga pagwali sa Espiritu Santo. Kung kami, nag-angkon man nga kami mga PBCA, mao'y nagwali sa Espiritu Santo, kung paninglan, pananglitan, nga naa, buhata ko no, kung kasumpay man, kay patinga man, buhata ko no mga milagro sa mas gibuhat sa mga apostolis, o naa, itahan na mo, lantawa sa Facebook, o sa PBCM international lantawa og gipang post og wala bay nangakabig. Ha? Og bag-o pa lang kagahapon. Tuwa na. Nisaka na sab ang mga membro sa PBCM dito na sa pagdaghan ang ihap sa mga membro sa PBCM. Tungod kay dili kay sa istorya lang. Ha? Busa ingon ni ana nga sistema. Busa tan-aw ta Brad Lloyd. Ang giwali nato nga Espiritu Santo. Ha? Giingon magmaayong balita. Ngano giingog maayong balita? Unsa di ay dala, Brad Lloyd, niini di ay maayong balita ng Espiritu Santo, nga atong trabaho sa mga ministro sa PBCM o mga misyonaryo din magmantala sa balita sa Espiritu Santo. Unsa di dala ni? Nagdala ka nagtimbre sa Espiritu Santo, Brad Makarayo. Ania, pruibahan nato sa nakasulat diri sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13 na ingon. Pinaagi kaniya kamuusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo o sa nagpanoon na kamo kaniya itimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisa niya Espiritu Santo. Mao di ay nga giingon pog maayong balita. Ngano man maayong balita ngano? Wali nga Espiritu Santo nga nagdala og kaluwasan. Puribahan nato. Giingon man na.
Pinaagi kaniya kamo sa pagkadungog sa maayong balita, mahitungod sa pagluwas kaninyo na. Kung ang pagwali sa Espiritu Santo gidalaman sa misyonarya ag misyonaryo, kung gikinahanglan man nga mangayo og tabang aron tabangan sa Espiritu Santo nga maoy giwali og katumanan sa Espiritu Santo bag-o ngalan Divine Master Tomas Sr. ang nahitabo. Magpatambal ang pasinti ang nahitabo natabangan og naayo. So maayong balita na. Kay ngano nakatabang ka man sa nagilaid nga balatian. Ang question, unsa pay dala? Timbre sa Espiritu Santo. Brad Jiggy, unsa man ang purpose niining timbre sa Espiritu Santo? Mao ni ang pagluwas kanila, Brad Makarayo. Ug ato lang basahon diri sa mga taga Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Tuana. Ang timbre de sa Espiritu Santo pinaagi sa wali nga Espiritu Santo alang sa katubsanan o kaluwasan sa tao. Mao ni ang wali para sa kaluwasan. Kaluwasan magkinaunsa ang dagan sa kalibutan o kaluwasan bisan pa sa mga balatian. Niana nga mga bahina. Depende na lang sa pagsalig. Depende na lang sa musalig og muto. Diin maayo sa ang ilang mga balatian pinaagi. Sa ngalan nga gigamit sa PBCM nga sangpiton Divine Master Tomas Dino Sr. og sa wali nga Espiritu Santo. Ang makadungog hilasan man sa atong gibuhat. Pero daan pas panahon sa mga apostolis. Dili tanang tao nga nalipay ug midawat ato katupong wala mo tuo sa atong Jesucristo ni sa buluhaton sa mga apostolis nga pagpanambal ug pagwali nato panahon na hilasan pud sila nga makadungog. So mubalik lang gyapon ta sa Ecclesiastes 1:9, history merely repeats itself. Pero musugot sila sa dili mao man ay trabaho lamang, patinga lamang to. Doon na pay kasunod nga dakong buluhaton nga ang buluhaton pagwali na gyud sa Espiritu Santo. Ug ni anang panahon na nganong gitagan-an sa timbre sa Espiritu Santo ang mga tao pinaagi sa pagwali ug gidala sa pagwali sa Espiritu Santo ang timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan tungod kay dunay dakong palaabuton nga mahitabo diri sa kalibutan nga ang tao makasagumak yun ni anak musugot ang tawag sa dili o sa prueba, Brad Rumi. Ato lang basahon, Brad Makarayo, kini nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 24 bersikulo 21. Kayo niya maabot ang dakong kasakitan ngang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili na gayud mahitabo pa. Busa ang kasulat sa Biblia nagpasidan atong Jesucristo dunay dakong kasakitan nga palaabuton. Wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Busa na sa di pa na mahitabo na iwali nga Espiritu Santo na ibag-o ngalan ug do na po'y timbre para sa kaluwasan. Asa dapita gitagana na. Kung doon na may palaabuton nga dakong kasakitan, doon ay gitagana pong kaluwasan. Unsa man, tua sa wali nga nagdala sa timbre sa Espiritu Santo para pang kaluwasan. Kana ang prangka-prangka nga pagkaistorya. Ginamit ang balang kasulatan. Dili kami nagprangka. Biblia ang nagprangka na. Gibasa lamang namo ang nakasulat sa Biblia nga mo'y gitudlo. Ang Biblia ang nagprangka niya na. Igo na namo. Gibasa ang giprangka diya sa Biblia nga ang kaluwasan magkinaunsa. Tuwa sa wali sa Espiritu Santo nga nagdala sa timbre sa Espiritu Santo. Naa sa bag-ong ngalan sa atong nabasa nga nakasulat. Sa Biblia, busa. Dinhi ang atong pagsusi ni ana. Brad Jisrael, kung doon na may dakong kasakitan ni anang bahina, kadtong mga tao nga nagwali sa Espiritu Santo, nga sa katumanan kita nga mga katawhan ni Master diri sa PBCM. Ang atong pagbuhat sa atong pagwali, bisan pa sama sa pagbuhat na, aron nga ang tao makabig nato bunga na sa pagtudlo sa atong magtutudlo. Siya na ang nangunay. Ang atong pagtuo, ang katumanan sa bag-ong ngalan, mao ang Espiritu Santo o kung Master mao man ang atong gituo. Nga mong katumanan sa Espiritu Santo siya ang nangunay sa pagtudlo kanato aron kita masayod ug mahibalo unsa ang atong pagabuhaton aron ang tao makabig lang nato. Pinaagi man sa pagwali o sa pagtudlo ni Master ginamit ang pag-ayo sa mga balatian. Naabas Biblia, Brad Israel, nga ang Espiritu Santo na gid mo imutudlo. Na Brad Makarayo, mutudlo siya sa tanang butang, Brad Makarayo. Niya itong basahon diri sa ang pulong sa Dios sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25-26 giingon, kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban paninyo ako. Apan kun magagikan ako ang magdarasig nga mao ang Espiritu Santo, maong ipadala sa amahan puli kanako. Siya
ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gigaingon kaninyo. Busa, ang Espiritu Santo na mao ang mutudlo sa mga butang. Busa, siya maunay mangunay. Kato mga apostolis naghimog mga milagro sa una, nagwali aron makabig ang tao, nanambal aron makabig ang tao, gigamit ang ngalan sa atong Ginoong Kristo. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, mikunsad kanila, nadawat nila ang ilang mga gigamit nga gahom aron pag-ayo sa mga balatian sa tao, lamang patinga. Ngano ging patinga? Kay do na pay dakong misyon na sab. Nga lain na pong hugna sa pagkabig, pinaagi na sa waling Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo na mismo, maoy iwali, ug mauna pod ang ngalan sa katumanan sa Espiritu Santo maoy gamiton niya ng panahon na ug mao po na ang Espiritu Santo na maoy magtudlo unsaon pagwali aron ang tao makabig ug unsaon pod sa pagpakita sa buluhaton nga lain pong sistema sa pagkabig nga mao ang pagbuhat sa pag-ayo sa mga balatian. Ug unsa may gitudlo, PBCM ray nasayod ni ana ug sa unsang paagi ang pagtudlo ni Master para makabig ang mga tao pinaagi sa pagwali ug pinaagi sa pagbuhat sa pag-ayo sa mga balatian aron makabig ang tao human sila maayo. Ninhi atong sosyon Brad Lloyd. Ang mga gitudluan sa Espiritu Santo mauna ang mga lagad sa Espiritu Santo. Doon na bagyo'y kabag-uhan nga ang kabag-uhan mauna ang pagpangalagad diya sa Espiritu Santo Brad Lloyd. Aduna yun, Brad Makarayo. Ano ya? Prueba nato sa nakasulat sa Ampulong sa Dios sa Roma Kapitulo 7 versikulo 6 nag-ingon. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Dura na pagpangalagad sa Espiritu Santo. Mao na nga niana giingog patinga lamang ang Espiritu Santo nga ilang nadawatan. Kung do na may buluhaton nga pagpanambal og pagkabig nila og pagwali, patinga lamang to. Do na pay hingpit nga maunang kasumpay unsa na ang pagwali na sa Espiritu Santo. Kung ila patinga man ang ilang pagkabig sa mga tao o kato pagwali o pag-ayo sa mga balatian, ginamit ang ngalan sa atong Ginoong Kristo, napay laing ngalan nga gamito na sa mawang bag-ong ngalan o sa way ko kaulaw sa katumanan sa bag-ong ngalan nga among balikon Divine Master Tomas Sr. Og siya katumanan sa Espiritu Santo maupod ang among giwali sa unang Pedro 1:12. Kung doon na may maningil, asa ang ebidensya kung si Master Espiritu Santo man, nana ang mga ebidensya. Nana, sukad pa sa 1967, 1971, nidaghan ang PBCM, nakakita og tungod kay si Master. Sa pagpaila, nga mo'y katumanan sa Espiritu Santo, ang pag-ayo sa mga balatian. Nag-uban, hangtod karon og niini karon, nga mga panahona, daghanang nagsunod-sunod, halos matag-adlaw gabi, nanay maghigwaos, nga mudawat sa pag-ampo, tungod sa ilang nadunggan, og tungod sa ilang nakita og nasaksihan, sa ilang mga silingan, og sa ilang mga kaila og kaparintihan di nakakita na, sa milagro, nga na diha, nga maoy, gipaila, sa mga bag-ong membro, nga ang katumanan sa Espiritu Santo si Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Si Master na ang bahala, nga maggahom o magpakita siyang gahom aron kabigo na ang mga tao nga nga iyan ang gipropesiya daan nasayod ng mga PBCM niining karaan nga daghan siyang mga tao nga tuwas gawas kanang mga tawhana gikabig na ni Master sa pagkakaron pinaagi na sa pagbuhat sa mga milagro uban sa pagpasabot sa balaang kasulatan niana nga bahina busa sa pagampo nga ilang gidawat human sila nakasaksi parehas kagahapon wala mo mga sayop brother og sister sa inyong pagdawat sa pagampo diya sa dapit sa Espiritu Santo, kay diya sa Espiritu Santo, gisulat na daan. Kung doon na may bag-o ngalan, nga katumanan, Espiritu Santo, o doon na may pagwali, doon na po'y pag-ampo na, nga diha ipahinungod sa Espiritu Santo, unsay prueba ni Ana Bradjigi. Ang prueba niya na Brad Makarayo, ato lang basahon diri sa Judas, Kapitulo 1, versikulo 20. Apan kamo, mga hinigugma, kinahanglan man nagtubo diha sa inyong balaang uyamot, nga tinhuan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ingon ni Ana ang plastada nga nakasulat sa Biblia. O kung doon na may moabot sa tagsa-tagsa ka mga huna-huna, nga man lagi, nga sa PBCM doon naman lagi nangawala og nitaliwan sa laing kalibutan. Tubag. Nagpabilin pa ang hukom sa Dios niining panahon nga mao si Yoba.
ang hukom nga gipakanaog sa atong Ginoong Hiyuba didto sa tanaman sa Eden nga gisultihan si Adan og si Eva sa singot sa imong naong magakaon kas tinapay og gikan niini. Abog kagikuha ka kay abog ka og sa abog ikaw mapauli. Juan 3 Genesis 3:19. Na? Busa ang hukom ni Hiyuba nga gipakanaog bisan si Adan sa history sa Biblia 5:5 sa Genesis. Ang iyang kinabuhi 930 ka tuig. Wala na sa Adan. Kung magisguta, kung ang PBCM, naaman ana nga mulatos pagpanambal, nganong doon na may nangawala sa PBCM, ang tubag sa panahon sa mga apostolis, wala day nangawala? Ha? Sa ilang panahon sa pagpanambal, wala day nangawala. Doon na. Busa, bisan pa, og ang mga milagro naas ilang kamot. Pero ni adtong panahon na sa ilang pag-ayo sa una, tungod kang kinabuhi sa tao, sa Job, Kapitulo 12, versikulo 10. Sa'y nabasa, sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. Ang nabasa, nasa kamot sa Dios ang tanang gininhawa sa tanang butang nga may kinabuhi. Dire ni ining ibabaw sa naong sa yuta. Dios lamang ang nagkupot sa kinabuhi sa tao. Bisan pa sila og nanambal nagbuhat ang Dios og mga milagro sa unang panahon. Pero gumikan kay ang kinabuhi, Dios ang nagkupot, Dios ray nasayon asa kutob ang katason sa mga adlaw sa tao. Busa dili ika-question na sa mga tao og mo question man diri sa PBCM. Dili og dili maka-question. Ngano man kung questionon mo ang pangutana. Sa mga apostoles nga nagbuhat og milagro, pila sila kabuk na bilin karon, naa pa ba? O muna. Busa og naay mga ha sa pag-question diha karagid kutob sa pag-question bisan pa sa hunahuna mo. Og naghuna-huna kag mo question ka kini nga mga katarungan og daghan pa nga mga katarungan. Ingon niya na nga sistema. Igo na alang sa pagpadayag sa mga ministro sa PBC. Din gisugdan na pod ni Master. Ang nahitabo sa dekada 60, 70, 80, 90 din gikabig og gipakita ni Master. Ang iyang milagro kagahom og gahom sa iyang ngalan og gahom. Nga iyang gitudlo ngadto sa mga tao aron makabig pinagis pagwali og sa pagmisyon og sa pag-ayo sa mga balatian og niini gibalik na usab ni Master niining mga panahon na. Nag-anam nagsaka ang mga membro sa PBCM pinagi sanatan sa pagpanambal ni anang bahina. Way ko kaulaw nga pagpadayag sa iri. Naay mga ebidensya. Busa sa ngalan ni Master og sa kagaho sa Espiritu Santo nga sa among gila Divine Master Tomas Sr. Nangakabig ang kapid-ana. Nangakabig ang kapid-ana og naguna palang diha sa Cotabato. Ingon ni ana nga sistema o plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa sa nakasulat kung doon na may timbre sa Espiritu Santo, maalang sa kaluwasan, kay dunay dakong palaabuton, dini sa ibaw sa naong sa yuta, nga dakong kasakitan o kanang dakong kasakitan. Brad Rome, plastar, ang dakong kasakitan mauna nga ang yuta mahimong walay sulod og malaglag pinaagi sa gitawag og tunglo nga maong kalayo. Unsay prueba, Brad Rome? Ang prueba niya na, Brad Macarayo, atong basahon din sa Isaiah sa iyang Kapitulo 24, versikulo 3, ikama nato sa 6. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod. Kay si Yuba maoy nagsulti niining pulunga. Tungod niini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta og silang nanagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sadan. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog og yutay lamang ang nanghibilin. Busa, doon na di ay pagsunog di ay diri sa ibaw sa naong sa yuta. Mahimong walay sulod pinaagi sa musunog nga tunglo. Jutay lamang ang nanghibilin. Nga naman, tungod kay ang mga tao hingkaplagan nga sadaan. Diha kita karon anda kong problema, question karon. Nga di kita magsalig. Dili magsalig. Betanaon ta. Brad Jisrael, unsa man ang gitawag nga tunglo nga maoy musunog sa yuta o sa mga taong nagkasala. Ikatulong tunglo ka na, Brad Macarayo, ang muhimo niya na, Brad Macarayo. Niya itong basahon diri sa unang hubad sa King James Version nga ang Santiago gitawag og Jacobo ug ang pinadaya gitawag og Bugna. Bugna Kapitulo 11 bersikulo 14 giingon, mingagi na ang ikaduha katunglo aniya karon ang tulo katunglo moabot sa madali. Busa, ikatulong tunglo ang gitawag nga musunog gumulaglag sa yuta mohimong walay sulod. Ug niadtong mga taong nagkasala tungod kay hingkaplagan nga sadaan. Brad Lloyd, kung ikatulong tunglo man, unsa ba ang tunglong gipasabot nga musunog sa yuta? Mao ka ng kabangis sa kasako sa Dios, Brad Macarayo. Nga mao ang gubat.
kusog sa gubat. Ania ang prueba sa nakasulat sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 25 ingon. Tungod niini iyang ibubo sa ibabaw kaniya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala nasayod niini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang kanang giingon sa Biblia, gibasa ni Brad Lloyd, Isaias 42:25, nga ang gubat di ay mao ang makasunog, musunog. Mauna nga ang gubat makasunog, mauna siyang giingon tunglo nga musunog sa yuta ikatulong gubat ug miagi na ang First World War ug miagi na ang Second World War. Matubang taog Third World War, mauna ang makapahimong walay sulod sa yuta diya madisgrasya ang mga tao nga mag-abusar ka bisan pag nakaila pa kag Dios. Bisan nasako pa ka sa husto nga pagtulunan. Pag ang binuhatan mo bulag sa pagtulunan nga imong napasakupan ug bulag sa mga butang nga gitudlo sa magtutudlo, diha ka disgrasya ni anang panahona. Abusar lang. Abusar lang. Abusar lang. Muna'y giingon sa Biblia nga sa balaang kasulatan nga ang Espiritu Santo magtudlo, ang Espiritu Santo naningkamot nga siya na mismo. Daan pa sa naningkamot sa misyon sa mga apostoles, sa pagpakita ang mga milagro aron makabig aron mga lagad sila diyan ni Kristo. Dabi kay do na pamay pagpangalagad sa Espiritu Santo. Siya na mismo mangunay sa pagtudlo sa iyang mga alagad aron masinangkapan ang iyang mga alagad. Unsa man ang ihapin sa imong lawas, magkinaunsa ang dagan sa kalibutan, pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan, hitsasan ka sa Dios sa iyang itudlo, ang mutudlo Espiritu Santo, ug ang usas iyang itudlo mao ang pulong nga siya mismo mao'y mangunay pagtudlo sa iyang mga tao aron ikasangkap ug masinapinan ang lawas sa iyang mga alagad. Unsay prueba ni ana Brad? Ato lang basahan ang pulong sa Dios Brad Makarayo sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan, gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa diha sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang pulong itudlo sa Espiritu Santo gipakasamag espada. Siya mismo mao ang mangunay sa paghatag sa iyang mga alagad. Sa Efeso 6:17, ang Espiritu Santo na mao'y muhatag sa pulong sa Dios. Question, Brad Romy, unsay ikagarantiya sa pulong nga itudlo sa Espiritu Santo gipakisamag espada? Magaluwa siya kini sa gubat, Brad Makarayo, ug sa gutom. Atong pagabasahon ang priba dinhi sa Hub sa iyang kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwa siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, magutom man, kasakit man, sakit man, kamatay man, luwason ka, pinagi sa pulong, nga gitudlo sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa sa tanan nga nakadawat sa pagpangalagad sa Espiritu Santo ug niana sa PBCM. Tanan nga mga naa nasakop sa PBCM, bantayan ug tumanon lang yun nato ang gitudlo sa atong magtutudlo. Kay pananglitan ganig dili tamutuman. Niya na sa iyang kabalauran, unang Juan 3:4 nakasala. Sa diyang nakasala, nga nagsupak sa iyang kabalauran, ug unsa man gitudlo, wa nay lain pa, nga kapasayloan, nga ihatag sa Dios. Unsay prueba sa nakasulat sa Hebrehanon 10:26 ug 27 gingon, kay kun kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala, tapos nato madawat ang kaybalos kamaturan, kay gitudloan atas magtutudlo sa mga balaod. Wala nay nahibilin pangahalad inihaw tungod sa mga sala, kundili ang usa na lamang ka makalilisa nga pagpaabot sa hukom og sa kabangis sa kalayo nga magaot-ot sa mga kaaway. Unsang kalayo? Ikatulong gubat sa kalibutan diya unyang panahona musumada og magkwintahay na unya sa tagsa-tagsa ka mga binuhatan sa tao, kay ang binuhatan sa tao maoray magtugaan. Luwason ka ba sa Espiritu Santo og dili? Na basahon ta sa unang Korinto 2:13 gingon. Ang binuhatan sa matag usa makita raon niya, kay ang adlaw sa hukom magapadayag man unya niini sanglit kanang adlaw ug kadtong adlaw igapadayag man pinaagis kalayo, mao man ang gubat, ug ang maong kalayo mao ang magasulay sa binuhatan sa matag usa. Masulayan na unya nato ang atong pagpangalagad unsa ang kakulangon nato.
Masulaya na unya nato ug unsa ang resulta sa atong pag-abusar ug pagpasagad sa atong pagtuman sa balaod sa magtutudlo. Busa, magpahinumdum lamang na muna kaninyo mga kaigsoon. Ang atong magtutudlo wala na'y nakulang sa pagtudlo ug sa pagtambag kung kanus ata na membro. Ngani ang mga bag-ong membro mainiton sila sa pagtuman sa mga balaod sa magtutudlo. Amo na nasinatian dito dapit sa Cotabato. Busa ug sa mga bag-ong nangakabig dili lamang sa dapit sa Cotabato. Bitaw nga nagpasakop sila sa PBCM kay modawat sila sa gitudlo sa magtutudlo uban sa mga kabalauran nga gipasunod ni Master sa kinabag-an sa PBCM. Hinaot nga nasabtan sa tanan nga nakadungog sa maong programa sa Facebook ka man, sa radio station o sa YouTube ka man. Wala naman kami oras, mga kaigsuonan, mga kaigalaan. Kami magapanghinaot nga sa dili pa moabot ang dakong kasakitan nga kita magkahiusa na sa pagpangalaga dinhi sa Espiritu Santo. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Win, kini ang inyong alagad sa kaginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, guban sa Kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Hinusab si Brother Lloyd Badera. Inisab si Brother Rumira Makamus. Kiniusab si Brother Gistrel Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi kanatong tanan.